Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o gatoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang kunyo sa pangan nga Ros, hingkod ang pangidaron, taga Santa Maria, Davao Occidental. Punto legal kining akong suliran. Apan dili gyud kini ako. Bahin kini sa akong manghod nga naminyo nga minor de edad pa o kulatado sa iyang bana. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Magminyo na kaan? Tabangi kog ingon nilang papa ug mama ti Rosby. Kay mo anhin na ba yung mga ginikanan ni Renato aron sa pagpangasawa nako. Uy, di ba ka pwede maminyo, oy? Wa pa man ka 18. 17 pa man ka. Mabito akong ingong Renato ti. Mamugos manggit siya. May eskwela pa ba yaon ta og tiwas? Ayo! Halati. Lena silang Renato. Ha? Ako pa apan musunod akong mga ginikanan, Tiros. Pero, Renato, bata pa man kay Miss Ann, uy, upo ni 18. Dili tingali na musugot ako mga ginikanan. Wa pa maganit ni sila mahibaw. Oh, wa pa di mo sila pahibawaan? Wapa, uy. Mahadlok ko. Sigurado gid ko nga dili mo sugot sila sa mama o papa. Ay, musugot na lagi na. Ang ako mga ginikanan rin bahala na. Ha? Oh, niya ka man di ay Renato. May hapon, oy. Ni ako, noy. Nag-una ko sa mga ginikanan kay gusto ko mga asawa ni Ann. Mga asawa? Uy, bata pa man ni siya. Sa ako nang gikaingon, oy, musunod ang ako maginikanan sa pag-anhi. O sila na yung mahibaw ninyo. Ayo! Oh, niyan rin sila Ayo. si Papag Mamay. Ni Ami kay kinigong bugtong anak na mong laki. Gusto man nga mga sawas yung anak, pre. Pero bata pa man kaining akong anak, wa pa man ni 18. Kami na'y bahala, anak, pre. Sayon ra kay na, oy. Makasal ra lagi na sila. Unsa? Ay, hindi na sa tingali ay kay basin na maunsa pa ni gamain nila. Bata pala ba kaining amo ah? Muhatag may og bugay, pre. Pila may yung gusto. Ha? Na, unsa kay gama sa imong manghod nga pugos nga nagkasalad tong iyang uyab nga batan-on pa man kaayo to. Amot ni Ann mauy. Nisugot man sad siya. Kamusta ang papa ni sugot man pud mo? Ako bago diay ng pagbuot. Si papa nimo ay nada sa gihatag nga bugay sa ginikanan ni Renato. Ay, ablehe. Basik si papa na nanimugi kas trabaho. Kay magsukat na sad ko. Kay siguro kong gigutom na gad na. O, ma. Pa, mahinggap. Oh. Ay, nga naman ka. Kabunokot niyo. Kulatado ang ako mangon sa nahimo ning bana. Niuli kini sa amo ang bunog kayo. Among gipamedikal ug among gireport sa barangay. Ug naghusay sila
Perting luhod-luhod sa lalaki nga nangay pasaylo. Mao nga nag-uli rapod. Apon mo lang gihapon, dapatan gihapon siya sa iyang nabana. Hangtod niyo sa kadlaw ni ana, nauli na pod ang akong manghod sa amo. Unya. An? Kapila naman ka mauli din sa ato ngayon, ana mo tsura, oy! Di na gyud ko mabalik pa dito sa ilang Renato, te. Sas, ano ang tanim mo? Huwag magugma ka magidaan ng imong kuan, oy, ba na nga hingulatam kay na? Di, dayan. Tambalan ta ng imong mabunog. Pero, Tamsa, nagdrama lagi na kag dakong bag. Imo na mga sinina? Di na lagi ko mabalik sa ila, te. Kagipalayas na ko siyang maginikanan. Papangitaon ko na kong trabaho. Unsa? Ros, kumusta na kang manghod nimo sa iyang pagpanarbaho? Okay ra gyud kaayo siya ma. Magsige mo nagtawaganay. Aon sa man atong i-video call aron makakita ka. Akong tawagan na ha. Ah, sige. Kaya gimingaw na sad kaayo kus imong manghod. Og balita iunya sa gibuhat sa iyang bana dire. O ma. Hello, te. Uy, napalay lagi si Mama. Hi, Ma. Hi, kumusta ka naman, nak? May gwapa naman lagi kag samot. Asus, Mama, uy. Mamulatik pa yun, uy. Aw, wa naman nakonsumisyon sa bana na. Oy, Tod, ang imong bana diri ay may kaipon ng lain. Ay, mao ba? Ay, salamat. Makalingkawas na gid unya ko niya. Kay, magyunoy akong giampo, ti, uy. Nga makakita lang unta siya og lang babae ba. Aron dili na siya magsamok pa nako. O makapangita na sa kuglain din eh. Unsa? Uy, makiha ka bas bana nimo anak day. Minyo na ka, oy. Di ganyan, no? Ikiyasan ako siya. E may kaipon na ba siya diha ka ha? An? Uy, kinsa man taon ni, nagdali-gad ako kami nakaup ako. Daghan nga timanunan alang sa umaabot na pista. Muli na batusaan. Uy, si Ann magay ni. Hello, Ann. Animal ka na sa Renato, ti, uy. Ha? Nga naman? Nakita mo? Wa, uy. Nagsigig chat na ako. Kay pauli ko nun ni ang bugay. Kaya ko na ibugay ang iyang kapuyo ron. Unsa? Wa siya malipo. Ako pa'y giingnan niyang ikiha. Nga siya may unang may kapuyo diha. Di lang una kong pauli diha sa atos fiesta, ti, uy. Kaya basig makakita pa man ng animal na kong bala. Ann? Mahadlok nang uli ang akong manghod sa amo, kay naglikay siya sa iyang bana nga bawian lagi kuno siya sa bugay nga nahatag ini pagminyo nila. Unsi na katuig sila nagbuwag, ug may lain na sang kapuyo ang akong manghod, ug malipayon uban siya ang kapuyo karon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, balido ba ang kasal sa akong manghod nga 17 anyos pa man siya adto nga gikasal? O sa simbahan raman sila gikasal, dili sa munisipyo o abogado? Ikaduhang pangutana, may tagsa-tagsa na sila kalaing kaipon karon, apan ang iyang bana gusto mukiha niya. Pwede ba sa mukiha ang akong manghod niya kay una mang nangita og lain ang iyang bana? Ikatulong pangutana, nihatag og bugay ang pamilya sa iyang bana dihang gipangasawa kini. Bawion kuno sa iyang bana kay ibugay kuno niya sa iyang kaipon. Pwede ba gud na? Ikaw pa to katapusang pangutana. Kung ikihagyod sa iyang bana ang akong manghod, unsa man sang kasuha? Mapriso ba siya? Unsa may mga pamaagi nga mapawang bisa ang ilang kasal, total wa man sad sila'y anak. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ros.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana ug mga problema. No busa ay namo pagdugay ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers page. Pwede sa inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, kumusta man mo and greetings ragyod no sa tanan nato mga likers and followers sa kini ang Akong Suliran Official Writers page ug sa tanang mga nag-like ug nag-follow sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Salamat po sa ako ang mga likers and followers sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook. Sama ni Katrina May Relativo. Dana siya ka mga gwapa ninyo Ma'am Elaine. Ako man good ning family, no? Unya, ingon po si Beverly Padua, nindot gyud ang pamilya na bisan magkalayo na agihapon ang pagsinabtanay o pagminahalay o magkita kay Bibo kaayo tinuod gyud, no? Kay nag-post manggug ko nga na meet nako ang mga would-be in-laws nga gikan sa Australia sa akong pag-umangkon, no? Kay hapit naman maminyo akong pag-umangkon dito sa Australia, guys. Karong May, no? Abot makalarga lagi ko. Daghan kitag buhatonon diri sa ato but ni bisita man, no, ang iyang in-law so among gi-entertain din Cebu among gi-dinner niya. Pwede nilang lingawan nangadto sila sa Butanding, nag-whale watching, nangadto sila dito pud sa canyoneering sus inana gyud kanindot ang Cebu di gyud ta og ang Pilipinas di gyud ta maulaw nga mo imbitar og mga foreigner diri kay ang Filipino hospitality plus ang ato ang mga tourist destinations uy pagkanindot gyud lovely very beautiful sight no. Okay. Kisa pa man ato ang greeting si Ma'am Genia Valiente Cabalan Nilogaw and special greeting to Mr. Joel Pulvera dinha sa Manggudlong nga resort. Hello sir. Kita-kita tapuhon no ginan kung ato ni Darwin kulang kusog pud mi dinha ug maminaw pud ka sa amo ang programa. Thank you kaayo for continuing to listen to our program ug regards po sa imong pamilya. God bless you, sir. Kita taon, April, sa Camotes. Puhon, no? Letter sender na to, guys. Karong adlaw, we are punto legal man, of course. Taga Santa Maria, Davao Occidental. Tago na to sa pangalan nga si Ross. Di ni kabahin sa iya ha, kabahin ni siya hang manghod nga minyo nga minor de edad pa unya kulating sabana ngano na minyo man nga minor man kaha ni unya di sila ganahan nga magubot manggod kumo pauli po dayang manghod kay marag bayolente kuno kaayo ni banap ni usaon man ninyo nga unsa na magubot ya pero nagbuwag ni sila 11 years no unya 11 years na nanay lain kapuyo ang iyahang manghod nga malipayon na kuno so muna ang mga pangutana surag di maminyo manggutag minor mo bitan akong giingon ninyo nga kung magminyo mo ay lagi mo pagdali no kay karong mga panahon na di man ni lumba ang minyo kinahanglan yun surta kay lisod kaayog masilo masayop ta no kanang problema gyud anyway unang pangutana niya, balido ba ang kasal sa akong manghod? Na 17 years old pa man siyang gikasal adto ug sa simbahan raman sila gikasal, dili sa munisipyo or sa abogado. Una sa tanan, ang abogado walay authority muminyo og babae laki. Ang naaray authority huwes, pare, mayor, no? Mauna siya. Ikaduha, dili kita ng marriage ceremony, lain-lain nga marriage ceremony under the law o gisulti sa family code. Usa, gusto kag church wedding, mauna pare. Gusto kag civil wedding, mauna pwede kag huwes, pwede kag mayor. Either ana nilang duha, basta ang person authorized lang kung ang pare lisensyado, no, ang huwes, ang mayor authorized mo na under the law nga mo administer og marriage, kumpleto imong dokumento
kompleto na kay valid marriage license ug kompleto ug sakto pud ang mga requirements nimo sama sa 18 years old to 21 kung magminyo man gani dapat na ay parents consent pero only 18 years old to 21 ang 18 years old up ang pwedeng maminyo pero 18 to 21 pa gani ka kinahanglan parents consent no so therefore if you are below 18 sama sa imuhang igsuon at the time nga naminyo siya 17 dili to siya valid pero di man sad gud na automatic guys nga kay abi 17 dili na dayon kay usay gimani ubra ba na ninyo no unya dili siya automatic nga moingon mo 17 ko o wa na dayon ni tangtangon na ni dili moagi pata sa process gihapon of annulment magpa-annul gihapon ta ato lang gamitong basihan nga minor no mo file gihapon ta ana didto sa korte ikaduhang pangutana may tagsa-tagsa na sila kakaipon karon apan ang iyahang bana gustong mukiha niya pwede ba sang mukiha ang akong manghod niya kay una mang nangita og lain ang iyang bana lain-lain ta og kaso no wa man mo naanal maski pag moingon ka nga naay valid reason kay minor ka dili man gud kita ang mo deklarar nga null and void ang atong kasal ang korte man ug samtang wa pa na gid deklarar atong i-assume ug i-assume sa balaod nga balido ang inyong kasal ug tungod kay gi-assume sa balaod nga balido ang inyong kasal di mo pwede mo buhat og mga akto nga gidili sulod sa kaminyoon sama sa pagpakilambigit o pagpakirelasyon og laing laki o laing babay nga ato dili nato bana maski pag nagbuwag na mo pila na katuig basta wa pa mo na anal di pag yun na pwede ha so mauni now lain-lain man mo pwede kang makiha pwede pud siyang makiha di mo pwede kuang na kinsay makauna di nakakiha pikas wa pwede mong makiha duha no ikaw ang babaeng minyo adultery ang laking minyo kanakig puyod lain concubinage okay ikatulong pangutana ni hatag og bugay ang pamilya sa iyang bana dihang gipangasawa siya. Bawion kini sa iyahang bana kay ibugay ko no niya sa iyahang kaipon. Pwede bago na dili uy. No, touch move dong ina touch move. Wa na mo di na mo. Kay besides ako ina ay katungod ani. Ang kaning inyong gihatag kay konjugal naman ni. Di ka pwede no makakuha og bawi ana. Ikaupat og katapusan ikiha pala. Ikiha na lang na kaha. Ikaupat og katapusang pangutana. Kung ikiha gyud sa iyahang bana ang iyahang manghod unsa man kasu mapriso siya unsa man pong pamaagi nga mapalaw walang bisa ang kasal total wa man pud sila'y anak una pwede makasuhan siya for adultery kay ang babaeng minyo dili pwede makipaglambigit og laing laki nga dili niya bana og ang kalapasan nga imong nabuhat ana under the criminal code is adultery now mapriso ba ka yes no pero I think maka-probation ka pero I don't think kinahanglan nato paabton dihang dapita now the only way nga para wa na lang gud ni samok wa na mo'y gubot wa na gud mo hilabtanay magpaanal mo para mo wala nay bisa ang inyong kasal total na amang gibasihan para maanal na which is the fact nga minor ang imuhang igsuon at the time nga naminyo sila. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa toang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghan kayong salamat ug maayong adlaw.